Dulong day may magtugbong. Kasama ko si Princess o si Ultim. Palit mig sudan. Palit mig sudan kay si Jay gibili na mo dito sa iyang ipa. Sila ni Uncle tuwa dito nakiduwa-duwa. Sa balingwan unya unahon na mo pagpalit ang tambal sa baboy kay nagubuha man, so anhi mi dani sa agribit nya kami tulo ang nagtugbong. Si Princess among cameraman lihok kay sa tanan nya lantaw mi dani Cyril kay maguna ang iya tuyo na ang kuan ra tambal ra sa baktin no. Palit siya og tambal sa baktin kay nag-ubuha amo ang di. So dani na demi mo deni ang agribit, mga tambal, mga bahog kompleto ni dani siya nagpalit. Agribit dari sa balingwan elementary math bitaw. Dagan kay sila bahog guys. Na ay mga laktiting para buntis o nara di ay para bahog na. Kumara ni ba? 130 to 130 na lang ni. Luma. Luma tayo dila iba din hari. Dalakan sa tayo. Luma ma pila ito. Pila mo. Dalo ko. Oh, bayana. 1 kilo ni bayana. Dami ito siya, kaya dili naman ito siya lakwaan. Siguro ito yung kauso dito. Wala naman kinigas mo na na. Ugasan mo lang yan natin. 53 lang. 160 kapunta na lang ani. Oo. Wadi pa na. What's up? Boleh lah, yes.
Tulog. Dapat senior daw. Senior, junior. Ang third year may junior. Ang fourth year may senior. Dapat buha dapat sila. Kanino? Eh, Ay, bawal. Ay, kanino? Luyat ay nara. Ay, uy, kuan mo na. kanilang duha. Dayon. Sarap ako dam. Pinakapira din ang sarap. Tulo 20. Auto. Tulo lang. Dayon. Sa. Sabi. Sige, ala, gracia. Tulog para sa pinta. Video B. Oy. 5:30. Ilay mo na. Kan? Uy, no, uy. Guys, para ugma. Hindi na mawalang pan, guys. Basta magtumbong. Palit sa kog mangga, guys. Kay ganahan kog mangga. Mahuli na dayon sa Kaya nakasuldo man akong papa, guys. Palit and make sudan. No cost. palita og lato. Ganaan si Princess Dani. Hindi ni siyang lato. Gasan ko man nga da. Palit din sa ginopus. Tugbong dahil ni guys. Lagi basta na yung motor. Na po ito bill. Katugbong gito sa palit og sudan. Naghalim na kaloy. Pura. Gasi ni Betloy. Nukos. Princess! Nukos din. Murag yun siya. Ingat. Ito oh. Bye. Pinakbit ko sa ugma buntag kaya nagtrabaho man ko siya. Aron na tayo. Yun siya na. Uy, tulo si Queen ka ba na kada? Ay ugma na ni siya pa. Ito ano ni Siya po nagutan sa panakot. Sige, dali na mo. Ugasi sa ni, be. Then, ang nagos? Tagsa. Sa ba? Na, adi ay. Na, wala o. Dani, oh, isulod. Ila? Ito lagi sa merkado ka, wala itambal. Zay, ibutang ni dito, Zay. Aman. Ilang kilo na? Kaya? 100? Ikag gini siya ba? Yang kwarta. Wa din siya siyang pitaka kay gitagaan ng timirsi. Pag kuman gibutang ra dito niya sa Okay. Excited ko sa kanaan. gibutang ra niya sa motor daw. Di
Bitay. Daw bida plindalan ko haon impas. Ano sa ulit mo? Nubo. Pagkakang Ha? Dali dia ka nagsabon-sabon na ba na imong kuya oh. Pasara ito yung mga. Ha? Okay. Oh, tuyo ano. Sige, dala na din. Ano go? Maganda. Palit ang tako dito sa Magic Sarap ba kay 31 dako na. Apas dito. Ay, Dito sa nang Mga itong plato na yun. Aman ang kuwan. Ikaw luto na na pa? Lilo na. no. Mama ra. Igor ay tunod ka bukan. Dala nasin na may dito ito. Unsa man? Sin. Kinahanglan kay spawn ko. Oh. Tuka gawin mo. Nananaw na may ahos na yun. Ilunod na nang na uwil pa gani ang una. Ulo. Isa. Ginaman. Daw, will. Nagtutuyaan ni mama. Kutsara din daw ka. Kutsara rin kuya rin. Uy, kutsara ka hindi. Kabigyan mo ito. Kutsara ka ba? Kutsara ka ba? Jay. Tuyo na kay gabi na din na madula. Ikaw? Ito na ito kuya. Ito, asa na gidala naman ito. Luwag princess para kung sayawan. Princess, maganda na sila lang. Dalaw ko kaya. Baka na yun. A few moments later. Nito sa itong panakot. Magluto day taog. Luto natin milk. Kaya mang Bukos. nukos. Hello guys, naluto din ni mama. Naglukos di kay si mama. Nukos din guys. Wala rin ang ininit oh. Kapag ka nag-video pa man ko, Day among sudan lainit pagigaayo. Dayon kuan kana ang lato. Yung mga Father, the Son, the Holy Spirit, bless us, O Lord, in this decade, please be our about your seed, from by baptism, Christ, O Lord, in Father, the Son, the Holy Amen. Amen. Then, Amen. And the Father is us. Nagkuan na gid mi sa kuan. Kanang plato.
Wala na dito sa daan. Mada. Bitaw. Ali, dali pa. Isbog na dali. Malalim kasi. Ano na no? Wala to ako. Ito pa ba? Maayong Pasko. Mumbai. Hindi ko na nao. Ito na. Ito na. Ang ano ko? Ang kanutos. Alam mo ito. Pamili sa limit. Tariti. Alam mo ba? Alam mo. Alam mo di kayo ba? Sino? Alam mo ba na? Bida ay. Ano ba alam mo? Nakakita na dito ay ka ang kalian siya ta? Lato. Lato. Eh. Lato. Ang ganyan pala. Ano na? Kunyari ko pa rin. Hmm? Hmm? Ang bait ba mo? Na. Yung siya kaya papanlay. Ha? Yan, beto ka pang damit. Yan. Ano mo ilaloy? Ang pako. Tako? Ganyan na. Ang siya. Buwan. Hmm? Agay, init. Ay, matay. Abi man ako nga papang nanutan na ganyan na. Wala man. Magdadaan ako patang. Ha? Ano na dito pa? Matulogin ako pa sa ano. Para sa tayo. Kalau ang ligo natin kaya. Hmm? Ah, wala di ako. Ang lato lo. Ano? Kulat-kulat niya din. Ang lato ba niya? Pagkatulo. Kulat yun na. Nanik ko gamay na. Hindi, kulat yun na. Ay, ako mada? Ay, gid mo. Enggak. Kuha ka
Sira na oh. May classmate ni Mama ganina. Labay. Yun sa. So, paano nga ako kaya? Ang sana ingon. Ako ganun tayo. Awa mo gumutor. Sabi ko na ako sila Mama. Kabalo ka gasang yung ito ganyan niya. Nakayagas? Ano? Nagluin ko niyo. Ha? Ano? Damay naman eh. Kok ta ka? Ayun na. Gali. Ikaw gali ang pakanguta. Hindi na ba kabalog pang labas? Ni-ispat ko na ako. Hindi na ba pang kabalog pang labas si Mama? Ay, kuya. Nga. Cook na di ulo. Ni ugkaon. Ito na si Princess Yay na ulahi. Ito ara. Hi guys. Nagpaula-ulahi si ba. Thank you so much din nyo niya si ba Jai Jai. Tuan yung palit siya kay gusto sila inom sa kuka. Unya ka naman hinatag niya ni Auntie Mercy. Tagaan siya. Butang din siya sa iyahang pitaka. Tagaan siya sa minsan ni Auntie Lipay na kasi kay mga sinsilyohan. Lipay na siya. Akong ibaylo. Uban ko no din siya. O, uban. Puyo ko naman na. Kadi man ako. Awa na. Sarap to karon. Dito siya la Mother Earth na palit. Isiyang to ara nana siya ko. Hi guys. Sige. Nan sila inom kong sige dili magpakuan na. Kaw kuha dito kaw. Pagdali na di princess. Wala din yung kanunod. Am sa TV nara na we? Lah, kuha na sa Loy ding. Loy. Kuha na to ang kuan aron mabutang na to sa termos dan pagkahuman eh. Wala ni At. Ala ang kanang kuan debi iya day ko muna ni isulod na sa kuan. Sa Mode? Uy ginuko ko dako kay na. Gigamay raman ni Sudlan. Gamay ra. Gamay raman ni. Gamay raman ni. Mas papa ito. Gamay ra princess dito. Mama Mercy nag-ilis. Mag-ilis. Yes, Mama Mercy. Gamay ra iya. Nagbayad na ka dyan. Tagay si papa. No. Sige tagay siya. No. Tagay siya. Uy, ang kuan dayon. Panghugas dito rin ka sa plato. Oh. Mama. Kain Mama Mercy. Kana ibutang ihatag na niya. Yaw. Ay, kauwaw eh. Panguyab naman gani ka. At kapariha lang mo siguro ni Kuan ha, Koreana. Agoy. Kani, nakani mo inay uyab. Nanay mo yabling. Ina salamat. Kaon pagpan guys. Kaon migpan sa grasya ni Maya, Mia. Lalamit ning nga pan oh kay. Lami ba niya ang pan dato sa Kuan, Bikiri. Lana. Nya datong New Year, gihatagan ko sa mug, isa ka mug, duha ka t-shirt, gihatagan ko sa kog chipon cake. Dessert ka katong Red Horse? Dili red horse. Katong t-shirt nga maroon, Ang may gihatag. kunsa man na Mario? Tantan guys. Itantan de guys, na uli na sila ni Maya Mia. Thank you so much ate. Salamat madam.